pa, nga na hinuktot man ka. Ang good. Akong nauna-unaan ba? Nahantod matigulang si mama, kita lagi pong tulo. Ay, kabala ka pa, maabot ang panahon na imong ipangandoy. Ha, magminyo kag laki? Dili, mangita kog single mom ba na anak daan para na kay apo. Lang. Kung kamo mga bae ba nga ng humot na kayo magbuhot? Kami mga laki lang yun. Di ba mga lisbo? Kamo mga bae nga mula, muagi lang sa mong tungod. Mga lisbo na mga shampoo. Ano ba na? Ha? Kasi limpyado. Laki o bae? Ha? Bae. Babae. Ano mga kayo mga limpyado? Man, Kung mangihi be. Oh. Humot. Ang among ihi, mawagi magtubo. Inyo kay kanal. Siminto namang kanal. Ha? Siminto namang kanal. Ay, siminto na. Pol. Nuwan ka. Unsa man ning chismis akong nadunggan nga magpa-skinhead daw ka? Baka tubog ka. Di na tinuod. Oh, ug di tinuod maayo eh. Kinapa ko'y plano ng imong buhok nga ipariban ta na parang girl lalo jud kay baka nang gwapa jud kay katanawon ba. Atik ka, kung sa man may pariban. Sugot ka. Sige pa. Dito ko magpariban sa parlor sa akong crush. Nabapa kayo. Na. Saklat na. Saklat tam na. Bên thằng thằng làm mình đặt cái lên bên này lùm na. Sikret na lùm play. Udah plak mutlak na. Lùm ni na. Mình chụp nak berak lam lobby ni ak na. Para tuno, para sampai lobby. Kop pra thằng làm pra kop na ông em. Kan trop na. Buisik ng batasa ba mo dia? Idok-dok ko na lang tulato sa inyong ulo ron. Bay, nang sama ka bay? Sakit ang ngipon mo. Nang na daw. Hala dako. Dako ang mga ngipon ako. Dako ka ba. Guys, nakapalit ko washing machine. Tag 1 million. Totoo mo sa dili. Mahal kay ni. Kay ngano? Gusto mo masayod. Kay naay naglaba.